Unsa kay gisulti ni Job sa diyang gisimba niya ang Ginoo? Miingon siya, "Natawo ako nga hubo ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo maoy naghatag ug siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang iyang ngalan." Wow, mga igsoon, gidayeg niya ang ngalan sa Ginoo. Mga igsoon, mangutana ko sa imo, bi. Kung mamatay ang imong mga anak, daygon ba nimo ang ngalan sa Ginoo? Kung bihaan ka sa imong bana og asawa, dalaygon ka ang ngalan sa Ginoo gihapon? Kung pananglitan mga wala imong mga baka, mga baktin, mga baboy, masunog imong balay, mudayig pa ka sa ngalan sa Ginoo? Or basin matuman na gyud ang giingon ni Satan, balikason nimo ang Ginoo sa iyahang nawong? Abi ni si Job, dili ingon ana. Bisang nahitabo ka na sa iyang kinabuhi, niluhod ug nisimba lang yapon siya sa Ginoo. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Ang iyang rason, "Nataw ako nga hubo, busa mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo mo'y naghatag aning tanan. Ang Ginoo usab ang nagkuha. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo." Gipahulam lang sa Ginoo ang tanan kang Job. Kabalo siya nga dili siya mo'y tag-iya na tanan kun dili ang Ginoo. Busa ang Ginoo na po'y right nga mukuha niya ng tanan. Mga igsoon, usay kita bitaw pag makabaton kitag butan lahi, moingon kita nga, "Ako ato, ako ato, ako ato, nganong imo tong gikuha, Ginoo?" Si Job lahi. Kana sa Ginoo, sa Ginoo, sa Ginoo, sa Ginoo, gipahulam lang na sa kuha. Karon kay gikuha na sa Ginoo, naa siya right mabuhat niya na kay iya man na daan.